Katong bata ni kan ba, tong nga po ba nga si Guyod. Ah. Pero na ba? Hindi ba na to si Cut! Kat. Sana lagabi naman. Hindi nang tulog. Cut! What is up and welcome back sa Istoryang Uncle! Woo! Of course guys, naragapon mi dari Uncle Sam and Uncle Iboy. Yeah! Atay guys karon nga si BT Flash Kills. Michael Shu Let's go! / Blackstar XD. Nato silang residence karon tawag og Tingmores. Tingmores. Thank you sponsor Tingmores sa mga venue karon. Oh, na may free wifi dire. Free wifi. Kita mo na. Free siya pag tagakan. Uncle jokes. Nako istorya karon guys ba. Same story ba? Ayaw full na lang. Sa to ni karon no, grabe ba. Live currently gini nga kuan nga. Grabe ka dako bito ng bagyo bay. Kita niya sa kuan. Kita niya sa news. Partida bay. Partida ang kuan. Ikaw po ba niya na sa to? Kanang murag ang tumoy-tumoy pa sa kuan bagyo. Ade ang center dito. Sa Visayas manata. Visayas. Pero ako may tsaka landfall pero Man, grabe. yang ginoy. Naglan tino man to. Le karon ba karon kani si. Nay bagto ulan. Uwan. Dito sa Uwan katong ay hangkan. Pangalan. katong Tino ba gali ba kay kita po ko sa katong yang weather forecast ba sa una wa katong sanay ka ng satellite ba? Kita yang kanang cyclone ba? Pag moagi selbi predict nga na butang na sa nga mukha na sa Visayas. Okay. Sus tanah pa ko daan ba ya? Na po yung mamatay ni ron ba? Sus naagi day. Pila tong namatay ka di? Ay kuan yung balo. Dagan gyapon to gyud. Mo kapin dagkan og kinakyahat. Ya, mo ning aron yung mga oras ba usog yung kaya magkuha og kinabuhi gid ba. Mga October, November, December. Burmans gyud na. Yolanda, di ba? Basta Burmans no kay grabe Why? usog ng guan no. Di ba Yolanda, why kan murag tumay-tumay na sa pan. Murag December na ata to. Pang last beto, pang last sa December ito siya nga kuan. Super typhoon. Same sila super typhoon. Ito yung kuan ba ito yung space ito sa kuan. Ano? Map ni sus. Ug matunga bito sa Visayas ya. Kabunan ng Pilipinas eh. Napiyo yung clip nakita ni ba nga nasa na sa baybay bitaw. Nay nagagat kanang mga tornado bitaw sa dagat. Ay, kusog kayo na. Nay kuan mi, nay clip karon nay nang karon jud ba kita gina karon lang. Sa El Salvador bitaw. Na ba sa El Salvador ba kanang tornado kayo sa ba? Nang tornado bitaw nasa dagat ba? Ilang tawag ba sa dagat ba kay Musa tayo sa dito kay ipo man. Hurricane. Sa hurricane nang gida sa kanto sa dagat bitaw. Nang siya na Ay, ito sa dagat. lilo. Yan lagi ko ang tornado sa tornado. Lilo. Oh, muna sa lilo. Daw niya nga lilo. Lilo tawag ka na si Bisaya. Dili pero pataas. Kung nga pataas man siya. Kung musak, umanto gid siya sa taas. Musaka ang Ay, pero tubig ang ano. Kung bitaw mo bitaw para sa tayo sa yuta. Hydro pump. Oh, tornado. Water hurricane. Oh my god. Water Hurricane na kayo, water hurricane. Basta inana ba nasa nasa Salvador. Pagita ba aluya sa atong kuan. May gani kay Leo kay siya ba pero pain sa Visayas kay El Salvador gatubang may nasa kuan may sa Visayas. Yang gatong natong hurricane kay paingon sa Visayas nga to na area. Sabi nga ito dito Lukop. Uy. Yang kuan ba ang Cebu ba karon na kay Loy ba kay ba tanan. Sigundahan yun sila. Kaayo ba. Nya sobra na beto ba na beto daan yan isamutan pa jud karon isamutan ba bisan gani ka bisan na leo kitas tanan sa Baguio pero sa Cagayan de Oro wala ba nagkuan pud jud ba no. Ako igago wala nagtabang sila. Nagtatag din yung goods na. RV Paglao guys. Shout out Tabang na sila guys. Happy, Hindi man ako mag-pambay na vlogs. Ano? Happy sila ka ba Tabang sila eh. Anting Okay ba? wala ginagumay basta kay na ba
At least, no? Di ba na ng mga vloggers nga, yate, nagulan. Nakitang tao ra bitaw para views. Pare ko sa ilang gamit. Himuan daw nila content ng Bagyo ba? Hatag daw sila good sila para ingnon nga kanang butan daw kayo. Pero dala video. Video. Si Juan Budibay kanang gi content ni Almoral di ba? Sa mo yung mga vloggers nga gipang content mo ng mga panghatag para pakitang tao. Mga pilang silbi content nagyapon tong yang gi content ang mga vloggers nga na mo so dagan nag views. So content mga lagi mo. Di gilo sa kuha na ng mukuha na ng mga hatag ba? Kay pakitang tao. Kuha na yan kanang siya kay nang hatag na mo siya. Alright guys, magkuha diri magpakitang tao ta diri. Pero nang hatag siya. Palagat ito na Oh, makita. hatag yang daan. yang gingon daan no, pakitang tao ta diri. Para to. Para mo na niya basher dan, Dali. para mo na niya dan. Wala na din may istorya tong mga pan. Sa basher mo dyan mong sikat yun na naway. Yaban mo Wala na. kasagara nga kanang kapag sikat ng mga tao kay rage bait ito. Or lagi comment ba? Ang kita ko ito yung basher man. Nagro. Gusto mo basher? Ilong-ilong. Ilong-ilong ba? Wag ilong-ilong. Bawa pa man nagsugod. May mo na gid mo basher. May basher na ito din. Putik nagkulan na gid Mga siya. bashers. Wow, may basher na. Kita ka itong video sa una. Daan mo ito yala 20 Kuan ba katong na yung Daw na sa- na yung mga picture sa mga kuan ba? Kanang mutabang na kuno si sukod ako no si Bongbong ba? Tungod kay ang flood control ko na Isa lang, mo. Bongbong. bibili yan. Bongbong rebellia. Ang sa. Sa ko kasi oy. Si Asa Bongbong nga. Oh, sukod ako kasi ng mga politika. Kita ba kita mo ko to sa memes ko. Sukod ako kasi ng mga politician yang anong tungod ng kuan kanang flood control ako no nga fail karon na baha na no ng mga ang kuan karon Visayas no. Ang una dito yung sila. Tapos so nasa ano kan Makatim to. ni bisita nabisita sa dito sa nabahaan. Ang mga tao dito gana. Ay, pala dahil ko editor eh. Sensor na to. Pipo. Ay, siya naman dahil ang editor yapon. Ambot bay. Dili si Sam na. Ay. Wow na ko na pa kay kumisikan. Ay. Kanang mga bagyo bitaw karon. Grabe na naghinay bay kisa atong kuan zona bagyong Ondoy, bagyong Odette. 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 Yolanda. Oh, grabe. Dili. Kanang Yolanda ka na bitang mabot karon sin. Super typhoon. Ilang kuan nila, ilang Super typhoon. kausgon ba? Para kuan mo. Ay ang wind sa speed ambot bay. Pero para sila super typhoon, para sila kategory wa. May ng typhoon ng Naka-level dragon sila ko. Kita galingan ka ng dilib yung tatama, kuan og bagyo diri. Pero na apektuhan mo ito sa Odette bay. Kusog kay Odette bay, grabe mo. Wala lagi ang Odette kay mo. Wala gyud kuan ba? Tiklop yun. Mukha yun. Kuan mo. Klub Club gyud ka nang atok bitaw. Hmm. Grabe lagi ikaw lagi nag-atop-atop bitaw ka nang trapal-trapal ang mga to ba. Sige ba? Goals talaga. Niya ka nga time ba, Odette ba? Nagit ito sa kuan, sa Leyte. Karon na ngayon. Di, 20 ba ito? Dugay-dugay na. Hindi na ito yung 2022 ngayon na. Busig. Oh. Ano na siya itong time ba yun? Ads break, ads. And back to the topic. Back to the topic. Yan namin ito sa Leyte ba eh. Basta lagi yan. Pagka signal pa lang ato sa namong company bang inani na dapat mahawak mo sa kuan sa port mo dili mo dikit sa pier or sa kuan mo encourage na lagi daw ba mo ato ba pag igo ang kuan lagi ang kanang layo pa kay ang bagyo mo napa sa kuan kato siya natin ginapa siya sa ano siya nang kuan gani itong island itong dagat itong Siargao. Napa Siargao ba ang kana ang iyang ang typhoon ba yung kuan namin kana ni action namin hapon na siguro so good siguro pilit ko kusog ang hangin kanang kalit pag init kayo ba Talar. init kayo sabi Lago dagom na init yun. kayo niya namin mas dagat ba init kayo may kayo ulan ang kanang taligsik pagkataon-taon na isunod ang hangin ba dito na yung nagsugod na yun
Kasi yung gisakyan. Pagbot ng sa una. Oh my Vessel God. naman. Ah, Pagbalik lagi na mo sa kanme, pagbalik na mo sa nagkuhan namin, nag-keep namin sa mga anchor, balik na ngita mig space. Ngita, dugay kami nang ngita ba kay kung naka-decide ang kapitan nato kung dari ta sa kuan, dapat sa Dublin nga kanan mabaw siya pero ang wave kay marag paano mo diretso bitaw ana. Kasi madlok po sila kay basig ang core na mo kay makuan ba. Dala bitaw. So pag dala to siya, di madto pod mi sa Dublin. Ano decide sila ba yung sige ato ta sa pinakailalom. Sa pinakailalom ba sa tunga gid mi ato niya. Ang saliti ato sa kuan dito sa kung yatuan kay naka-curve bitaw mo pasulod siya ba ano siya. Land lugar dari na maning tubig. O nami sa tunga. Nami sa tunga. Marineford. Nami sa tunga ba dito mi sa tunga. Gabi na kayo. Nya kay dili na makaya ang balod ba kay kung daplak igisa nga pak bitaw na pakab. Mo ta naka-decide mig kuan pa start sa engine bisag naka-anchor. Start mo sa engine. Ang kuan din amo laging kuan lagi ba yung mga gamit bitaw mga plato tanang mga kuan ito mga gamit sa kuan sa mga barko kinakuan nga hulog. Hulog lagi ba yung alang nga ganaan na lagi yo. Nakita nga ikaw lagi nga kanang kuan kang dili ko mo tindog bitaw ka. Alipong ka ba eh. Ano mo sunod? Holy shit. Lipong Ano sa pagka to, nag-higdar ka to. duty no. Imingan Duty tigit si no. mo. Duty no ba yun? Ano lang ko ato, maro malipong ba yung kung dito sa ubos, hadlo kaya ako raiso niya. Kasi sila magsaba, uy, awan na niya, manunod na tao. Mga kuhan ko ba, nako sa gawa sa gidato, ganana, relay ko ato, kung gunit ako sa taas mo sa rails, ganana, dito ba, natulak ko, kasi hindi mo sulod galit. Close lagi, namutanan lagi, pero uy, mo sulod tubig. Yung gani, kaya pagkatawad-tawad kayo, kuhan na, off duty, no? Mga ito, sabang kauban. Magsaka lagi na ako sa taas ba, yung mga gamit lagi naman, nakabuak, mga lagpot, nga ako kay kamulog gyapon ang kuan ato, ganang ganana gyapon bang ikusog gyapon kay waves gyapon. Gana nito. Unsa man ni, unsa man dari bus. Ang kauban lagi na ba. Nanay isa lagi ba dito sa kilid bro. Gana lagi ba yung Ingin ana. napasulod mo sa niyan. Nya amo dapit ana nasa Center. ano ya. Center kay. Tigo gid ay kay mga anak ni. Namin center kay kung magpakilid, mapiki kay ba niya. Sa kilid ato, dili ba kami ang kuan na dili nga kami ray na ha. Nay dagan meron dito barko nagkanang uban na shelter pod. Pag magana di bangga. Kaya lugar, ana mo na siya, na circle. Kung gawas ka dito ba, mas grabe dito. Mo tong tanan na sa sulod. Na mga kuan, na mga lail kasi klase sa mga barko na tanan dito sulod lagi ba. Sa number ko, mga pirata. Wala pirata na. Gani. Mga marine na narito. Wala sa dito. Kan mga kuan lagi mga LCT, mga bulk, mga inana dagko kay mga kuan mga barko. Na uban 1,000 years ani dito. Wala ra. Sani. Sani ang kapitan. Pangalan sa mga kapitan Sani. Giulanan. Lagi. Oh, giulanan. Pangalan sa mga kapitan Sani lagi. Giulanan og kusog. Dito lagi pa yung pag ana lagi, pagkatawad kay Kaya ka ni. pagkatawad kay kana murag kusog istanan ba. Nya Pierce naman mi kay na ang wala ni bukan daw ulan. Ang hangin wala kusog kayo. Gawas pa bitaw mi dara bitaw. Gawas mi mga nakitan-ang mi ba. Tapos kay ang barko sa mga tubangan may daw kayo ba. Lakuan lagi ba kana mo na natanggal yung angkla ba naputol ba to na kuan siguro kana wala kaya sa balod ba. Tingala lagi ba kaya ang barko paingon sa mo ba. Wala ang kauban lagi na ang kapitan na kay action na kuan ga action na ganang kuha sa kan ba sa kaning radyo. Kay mo kuan na magsugod nang dasag kaning atag og command mi to. Sige sila kuan sila tawag sa mga kuan ito sa mga barko. Ang radyo lagi saba lagi ang radyo lagi na gampo ni ana ba tanan lagyan na may kuan. Wakad dunggan yun tanan. Ang ban kailangan i-open nilang kuan ganang na may kuan na Ang channel ang channel ganang nay kanang ang radio channel ganang dito kay nay kanang isa channel dito. Tanan na o kan tanan gid bitaw nga dito. Ito kay lunggan lagi ba nana lagi nagkuan gani nagusaryo gani. Nagusaryo sila ato ba. Ya. Ikuan nila ba marag ilang tanan dito para madunggan sa tanan. Sorry, uban mo apil na. Awa ning kamot taon. Maputol ulit ang angka nga. Kali mo kay naka. Baga mo kay na ba. Paggawas lagi na mo ubay nga. Ang barko lagi kay ning atras mo. Ba nga paingon sa mo okay ala.
ikaw na nag-under may gani kay ganda kamo lang mga kinang among buhaton na pag ihib na ng mga kan mga aslak kapag saka dili free ra may ba pwede makalik-alik kay ato may gani lagi nail napod sila ito nga sila tagbot ato nga nagtulod sila balik balik atras nya kon ito log kay nga space sub log kay nga space pero katong nga time bay ka abi ka dagdag ko nanulod murag imong kan lagi murag ang iyang 200 meters so siguro mong kuha na to kailangan mo ang kanang kalayon sa each other sa mga vessels dugo lagi sa nan lang dugo kayo lagi Hindi na may ngawi bubangga na. Hindi na mo kailangan telescope yan. na gid sa matubang lang gid lagi makita no nimo pwede na ka mag-ana pwede na ka mag-ana lagi sa paano ka mga kan po dito ba ano mga seaman po dito pwede na mag-ana ay ko Unsa to nga bagyo? Udit ba? Udit. Ang udit. Ito bitang kuan bang shark katong yung gisuyo bitang kuan ba? Ikan sa Siargao, ato siya sa Bohol, ato sa Cebu, at sa Iloilo. Then ay siya na-exit din sa Pilipinas. Ang udit diri sa una bay, grabe ka. First time ko nagkabalo ng Ay! Katong na inilupad nga atok diya ka ba nagato? Oh, among silingan. Ilan tilani mo? Tilani. Grabe bay, sa una bay, grabe ka Tilani. good. Ang mga makakita lang ko mga lagoto bay. Ang mga lagoto bitaw. Mga kahoy. Mga botol. Daghan kay bay sa mga pan bay sa mga ba? oh, mo to. Kita lagi ko sa mga. Ikaw ang nilupad ang atok. Oh, after bitang audit bitaw. Panbay ka ng motor-motor ko. Daghan na kay nangapilo nga kahoy nangana no. Botol gud mo. Lugar kahoy ka. Naana ra ko. Ayaw, sa mga kinabuhi. Lagi ay. Basta ba kasi sa una ba katong kusog mo yung ito. Ang bitong atop ni Antilana dia among silingan. Lupad. Silupad magana part. Ba kay giana sa audit to. Okay gud dyan. Itong bata ni kan ba itong yung apo ba nga si Cassandra yung guyod-guyod. Chicks na kito karon na si Vincent. Na si Vincent. Ayun! Kadyo! Basta ana siyang alam niya daw kayo eh. Kadyo ka! Guyod niya ba guyod. Diha sa motobangan among gitawag. Ali. Sulod din sa among balay di kanang nakishelter ba. Magi ito nga mong kalawyan man balay-bay kay wala na kwan sa Ano ato. bitaw? Yan ba? Wala kayo ito yung balay ito ba? Gahe kayo ba? Basta kay baratongan po itong atop sa una nga gahi kay ba. Barato karon bitaw nakapalit ko ngaron. Kani ipis na kayo ba yang atong worst na katong pa sa mga kwan. Kaya ko grabe ka kusog na yung udit bay kay grabe nagbaha lagi sam. Diha lagi ka ng ilang balot sa una. Murag ba na murag sapa. Kaya bitaw ito ba? Nagdahay biya pa man to. Kung dalan gikan diri padulong. Well ga bagyo. Well ga bagyo. Biyahe mo. Ya ka nang buntag ay dili ka nang hapon naman to tingali. Katong grabe ka kusog. Buntag ito nagkuan ni pagkabuntag din ato kay mapulo ang area. Dagan kay mga kahoy na nga. Basta nakita ko itong mapulo ba nga nakabantay ko na dagan kay Di mo ba na na? Udit mo to udit bay. Kay Oo, or dili pa man ka kuan to. Di pa man ka driver. driver. Unsa year? Nag-drive ko 1 year sa katandaan ng motor, then 3 years din na ng motor. Kaning bato. Basin. Ano nakato ba? Nakato. Paano siya guys? Laging ka ng flood control ka lang sa kanto sa Luzon. Lagi kasi namin. Pero kung yung ano mo ba? Mas lugar ba yung flood control? Lugar sa Cebu ba yun? Pero lugar to? Check na sa drone. Kabanay mga tong pan. Kabanay mga tong gidonate sa US ron. Atong 1 million. Kaya pustahan ba, di na maabot tanan diri sa tuwa na. Kay Along the way bitaw ka nang ikuan i-distribute bitaw siya kay along the way kay gakapaksian bitaw nga pagpasa na paksi taman maabot dito sa Gitabangan. Gamay na lang. kami na lang guys 50% off. Kabali atong housing ni BBM. Kabali ato. Same. Di ba kay katong pan? Kabali nang Lotto outlet. Yung na nakagamay to housing. Kabali atong gipay katong mga kahoy tabla din at sila na sa babaw. Nato i-design. Dagan kayo di ana. I-design to bay. Sada yung design daw, sada pa niya sa blueprint. Gamay kayo. Sa ba? Sa kanang kanang design blueprint no? Blueprint na poster ba nga nganing design sa taga balay. So pagka kuan na ba kanang
kanang gamay kayo tapos ang ilang kwan ba, ang ilang portahan ba, kanang tumanya kanang portahan sa CR. Yung nga na lagi grabe. Ay, katong plastic lang. Plastic lang. Lain na pagano yun sa lugar na. Tira kay budget ato ah. Ikaw itong nangatag silagsin. Nangatag silagsin yo. Gamay ra kayo no. Dua ka buhok. Dua ka buhok. Pangtangkal mo ni sir. Pangpan sa ero. Tinan dito tayo lang yun sa naman. Lagi nangatag silagsin. Mga tinan dito ngayon sa naman itong ngayon nagreklamo mga ano ko ni itagaan lagi daw ko ng balay. Ang problema kay matulog daw ko na magating. Di ka makaigday ng toy. Ayun na. Kaya lang, slow to outlet. Tingnan na kagamay ba eh. Grabe na lang. Ay, siguro may kapakalingkod na nasulod. Yan. Kasi tuhan lagi kadumpa yun ang tanga ka ng i-plaza ito ba? Bus na kayo? Kato lang budget, o kato bitaw ay naghihimo-himo, o gipahimo to sa tao, gihatag na to niya, himoan sa tao. Na pa yung mga star. Karang-karang po, payag po mahimo. Di ba ang kanang modern karon ng mga balay kay kanang siminto. Kaman ito mga karaan nga balay. Sa kawit. Kung bricks, katong Kuan pa ang ilarang kuan bitaw materials kay yuta ra, tubig o katong straw. Clay. Straw na sagbot. Magpare ato sa YouTube lugar. O katong Minecraft. Minecraft, Ano IRL. sila? Grabe, kuan ba ito ba? Kinaraan mo ito nga buhat pero si tawag ito nga balay ya. Bitaw bay. Saan nga balay oy? Mura magbuhat. Naitaw ka na ba? Cave lugar ba yun? Oh, kayo ko gusto mo balay ko nga ni sunod bay ka ng tili. Grabe ra bitaw ka kuan sa yun tapos ug na lang kay yuta tapos kanang tubig o katong straw bitaw ka na bitaw makita Ang ng survival na mo itong balay bay. grabe lagi siya. Hindi ka nang Mo katong yatak-yatakan na nila ba yatak-yatakan tapos yan na rin mo kuan gahi kayo dugay kay mga kuan doy. Mainitan na bitaw to. May mo na to ano? Mara lugar pare na sa kan ba kanang kung sa snow lure igloo. Ano sa Or igloo. Igloo kaya na pag Ya. Kablo ka nga ta biyang mga kuan mga karaan biyang mga balay sa una bisag pag sa mga Naman, natain na natin niya po. Sa mga block mga sada pag ikay Ano sa nagali. mga block na pangali? Di ba, ginato ilang Kabalo tayo ng murag mga balay sa kanang Malakayo. dibindi unom ba? O nga na ba? Clay house ba? Clay house. Pulso. Sada man nga na clay house may pag implement ba na sa gupit ng without? Tanan nakabulugan ba? Tanan na murag Minecraft players diha mga try yung hammer pa. Bitaw mas. Ano yun? O kapil ko kaya. Shadow morning kwan. Morning person na itong nag-try yung hammer sa una sa last episode. Mga previous episode yan, neto ba yun, alimukawan. Pero ikumpara, bitani mo, yun na to, katay mag-iingan na, kan, magtukot yun na to kabalay, o i-compare na mo sa kanabit ang mga gapang balay sa kilid-kilid yun. Squatter. Squatter. Masilo pa tatanawan na eh. Lali, masin ko ba yun? Yeah. Bitaw ako ma-president lugar. Ako yun na implement ba nga kani nga na magbuhat. Kailangan magyuta. Kailangan magtubig o kuan straw or kawayan. Puhunan ninyo anak, kanang usog ninyo, ano, Basta more effort lang mo. nga kabaga nga yuta oh. Init na kaya kuan. Grabe na nagligon ba? Yeah, bugna ba yung isunod? Bugna yung susulod. Yaw, lagi. Patong na, murag tao. Lagi ito mas ang laging ang kuan lagi kana mura lagi Minecraft players ang mga tao lagi sa Pilipinas kay bisag kinsa na naibalay patadahan ito patadahan na balay na yun. I-search gate boy, grabe. I-search gate kasi kanang balay nay tawag yun na yung tao. Playhouse? Playhouse ba? Playhouse? Nakita na yata Tayo patayag na vlog eh, basig bakat na pwede ron. Cab house dahil tawag na cab house. Dodoy? Ilang kan may Ano ba yung mga karaan mga classic sa unang nga balay? Kuan pa gyapon karon. Tindog gyapon karon. Ilang kan may ilang atok itong nila itong urat kasi natawag. Yan mo na, yung na bricks. Bricks lang ba, yung mga na Pero mas style na mga moral block. AI man yun. Dili. Kuan na siya kanang pro player. Yara, ako yung nga bricks. Pro na siya pro. Bricks. Sige. Di ba? Wala siya. Tada kayo tanawon. Mag gyapon na siya pero gihimo niya bricks ipagahin niya wag ipagahidan play bricks ana tawag. Nay katong mga tao nga katong gahukas katong ganaan na kalagyo. Kaway na Kabalo ganaan. tanak ka na pero wata kabalo sa sa channel ato. Ano ka na ba?
Kanang dili lang mo remember bang pangalan kay kanang samot na ilang nga language nila kay like iba to katinga ko. Mara bitaw kuan mara ilang gaw awate yung sinahon na bitaw. Magana na mo iro. Magana na bitaw dito katinga. Primitive. Primitive something man to bay mo to bay. Pero ang gawin ka sa kuan na Asa? O, kuhan ka. O, nipo baby ka, yun na naman. Hindi na naman problema ng mga balay-balay. Si Mr. Ben nga. Good ka ba man? Nipo baby ka ba? Nipo baby. may nagkaroon nga maabot ng mga administration na katungon na nila ang trabaho dili man sila doy Pulos naman. balik ba gyapon sa kuan doy Pulos naman ilaron sa politics. Ugaw yung kinaperminti bay. dili siya wala ba Pagkitang tao ro yung naperminti ila. Kaya ginansya ba ilahan. kinagkuan may para kita mga worker beto adon tax sa asaw ng paingon ito kaya sila kita sila trabaho gyapon sila pero trabaho kay nasa ba double paksi sa kanang kuan. Tara ba naglay ba na sa una ba katong wala atong kan katong hinabang sa mga bakuuma kapang tagaan sila 10k din sa kasang bukas nagvideo ang isa na ba gihata na sila 10k nanay bugas video siya lipay kay siya kaya nga pagkaugma kay kuan giveaway kay dili daw mao ang distribution 3k ra daw Oh, 7k ang paksi. grabe nga tingin. Kanya ang bugas kay kuhaan niya bun. Ah. Nakita niya pag live niya sa sunod niya nga live bitaw. Ya 3k na lang iba yung gana gikuha sa barangay ana 3k nakalimot naman sa tong lugar ba isa ito niya. Ikan man na, sorry mo Oh, mo kumagana? Katong story tang Jules ba o Jules ba? Dito ta. Kuan kanang sa Netherlands daw ko no? Pag ang ilang gobyerno kay tagaan sila pag makuan sila pag makasal Oh, tanan pang starting daw nimo ba lahat grabe mo. Ito pagkasal. gobyerno mo hatag sa mo pag kuan ka kanang bago lang ang kasal tagaan ka Di man kurap dito. Wala kasi lang kuan nila pamagi mo. Patay kita. Wala man may naging nga kuan na, may naging nga. Uban. Sir na, bro. Dala, may kina. Dili kanan. Pero nay uban. hindi uban na to si Si Yeah. Kita. Si Cut. Sorry boss. Nice. Nice. sinubog no ha Ano sa angkol? Storya nga ang story. Ayaw cool. episode 1 ayaw call ayaw angset Bati na. mana gilo-tilog yapon si Sama to Aray ko. yati nato kay sa cut ni Sama Lagi ako sa. personal lagi ni cut bito ay na lang ay pasigli ni mo ikat Hindi mo ikat. kuan kanang katong kaysa ba katong hubog na kita dito sa balay ba nagsat ta ba Uwan ko. Alam mo bro kato. Di ako Subok na kayo, gabi na kayo. Anak ni si Angs nga. Kato ito. Asa nga. Lo gabi naman, dili lang mo tulog. Dili lang tulog sam. Nag-mention na. Ay ka. Aray ko. Target Cut. lock. Kaya mention na to ito look. Target Cut. lock. Basta cut. Okay. Basta cut. Okay, next. Cut. Next. Layo kinalagputan by politics. Padulong dito yan. Ay, nako. Bakit ba ka ng kuan lugar ba? Ang ganing sa gobyerno ba? Instead niya ka ng kuan ito kanang di ba daw may silag kuan? Daw silag budget sa flood control. Yung ilang i-cut bisa 50% ato ilang budget kaya mo may pulos gyapon. So the meantime ba dapat ilang kuan ito next year nga kuan nga budget ilas nang i-cut sa 50% siguro niya. Ilang ibalin sa kuan ito katong agriculture. Eh grabe ba kay kuan, grabe kay impact ng agriculture ba dili ba yung kanang sayon-sayon daw pre na karang dagan ba kay calamity like typhoons. Yung ilan lang ibitaw ibalin sa agriculture bitaw para makatabang sa mga farmers ba na bitaw. Kung dili ilang i-cut off bitaw dok kay nga funds ba ilang i-cut off ang kanang kuan bitaw kaning
Kuan bay. Kanang fertilizer bitaw, kanang mga gamit sa mga Dapat Wala pa man. dili. Pero Kamulo ka? Kamulo ka? Ang kuan sa mga tao karon nga kanang dapat ang bugas kay ipakuan, Ipaubos. ipabarato. Mm. Luwi na kay farmers. Yeah. Dapat ang mga ang kuan na kanang ang palit na cost yun taba. Dapat ang mga ubuno ipagamay yung Yan, presyo buang dito man. dili na sa bugas kay luwi kay farmers ano ano Pero itapol bitaw ni magtinod ng mga agriculture nga problema. Sa seeds pa lang dang labi ka mal, napay Wala, puno. kablo ka ba sa unang panahon kay ang Pilipinas kusog kay mo panog mga crops na supply. mo supply og mga bansa uban bansa mo atag pero tag Vietnam sa una ba yung karon Vietnam kay kusog na sila ni sige kuan sa una Sila na yung pinaka ay karon Sila yung pinakataas ko karon mo. kablo ang Thailand sa una diri ka bangayo sa Pilipinas og mga kuan diri ka palit og mga bugas ka kanang tungod sa mga leaders mo ganatubay Dili. Isa pa dana bitaw ang mga businessman kay. Kanang ga bulk buying then ilang Store. pundo. Then pag mamahal ng bukas ay pa din nila ibaligya. Marag pareha sa kaning Ito. Marag pa na marag demand and supply ba na ba? Ano ba na marag pinaka-simple no. Marag pinaka-simple na kan mindset no demand and supply ba. Kabalo unsa na itabo to na isa na sap na nana, isa ka bodiga. Nangadaot na lang ang bugas. mo itawag nga kanang si tawag nga ang bugas din eh NFA pangit na gyud nga kuan Sarong mga tao sa dato yung Pilipinas sa una eh karon kay ni-maintain na yung nga na yun tungkol kay ginahold ang atong mga kuan stock. stock tapos Ay ray baligya og mahal na. mabait ba yung mga tao diri sa Pilipinas labot na ko mga bright good bird May nabot sila ng bangin ganyan na kanila tago ang supply para butaas ang price. Na bantay man na para karon no dakon para karong hapit ng Pasko. Kanang sibuyas, ang kanang sibuyas mahal na po nagayo, amo na 300 ang kilo ana. Na pila kilo sibuyas ron di ba nga? Mga 150, 160, 180 ana. Mo pinay Atsal ba karon? Atsal karon mahal ba? Manay kuan way manay kanang price man normal karon way pero pag December kanang moy kanang pag peak bitaw kayo kanang may pinaka demand gid sa kuan demand gid sa market ko na ya kulang ang supply amo din na masaka ang price dayon bay Basta kulang ang supply. kay kung ang circulate nga kuan supply kay kulang so mas mo mahal ang taas makay demand dayon kay nangita mo na mo kan ka na ila patasan ang kuan patasan lang ang price dayon kay demand man siya kailangan din sa mga tao bitaw palit pugos og palit samot na sibuyas gid karon ko na sibuyas ug ahos Kadung na ba tong sili ni kusog dili ko ang price sa sili sa una. kami ka mahal boy Ahak. Ya kalit ko bitaw to boy. why gani palit oy palit sili ato mo nami tanom sili bahala Gali no? Sili na. ano palit mo sili kuan mahal mga istanan Ang isa ka sapot to kay gold mo ata. kami ka mahal boy nya ang kilo sa sili kay mahal na kayo nya ko pa ba 5 okay 5 ang sili dagan na kayo boy nya ni katong nga time yo pa kag sili ang 5 boy kay murag kuan murag 1 piso lagi mo inana bitaw sa nakaputos pa gyud mag-storya ito tag na sa inana boy sayang ging kuan mo sayang yung potential sa mundo wala na padayon Napa man mga potential kay karon. Ano man yun, ba? Hindi lang gid ikuan sa mga elites tao na. Elites. So, nya saan man imo nang imong kuan imong tax nga dili man gagamiton pabalik nga kanang mag-grow kuan man payon man sa bulsa sa uban Palit og sports car. pampayad og sports car Pang vacation. sure grabe 40 cars wala ginang pag nay mga Grabe, vacation no? wala ginang pag nay mga BIR diri mangulik. Mula dira, BIR magtanaw-tanaw sa mga kwan. Close na ng tindahan daw, ibala dia. Unsa di mo buhat? Oh, No choice. BIR nga mga Apil na sa boy. close ang Salmo store eh. Pili, abli may namin kon kompleto. Kompleto din may guys. Shout out Salmoy Store. Let's Legit, go. legit. Sponsored by Salmoy Store. Sponsor na to karon guys Salmoy Store and Digmo Res Let's go. Nadog si Sambay gabi ba nang satmi. No? Bait mi katong mojito. Yung ikuha ni pan wala dira. Tungkol. Dog sa part, ako king dog. Pila. 10 mil.
10 pesos. Sana all. Excited kay ko ato ba kay pag-ana no kay natingal wala ko atik wala ko kuan ato ba kanang wala gid ba pagtanan sa cup ba kay remove the liner for makita ng price. Hindi na matong scratch. Hindi gana nang Na dire kanila lagi ko lagi nang pump niya. Iko ano sa bay dugay ko na human ato kay kayo pag-ana ginaw paglugit no yo kita og 1 ba niya nasa pinakatumoy. Na ana kulbaan ko na raw lang ano 1.00 piso. Ano ba kay 1 niya. 1 niya, 0 sunod. Niya pag no, pag sunod ng anak kay nani ka ng anak mo. Ito ka ng anak. Point Dili siya point ka ng Rab kama. kung dili ka ng Kama nga reverse. yo 10-0 kama. Dako na kayto. gani kay pag 1-0 ang pag 1-0 din kama. ang yun na kay ato ba 10,000 niya pag ana no to. Pa nanay ko an ba 10 ni katong. Nay 0-0 sunod, 2-0. Wala na. 10 pesos. Sabi 10 pesos yung 10 pesos. Sabi Ay ka do pa yung sirog yan dili sa Sabi ka daw po. Daw ba pang-ice. Pang-ice lagi ito lagi. Pang-ice. bisag sa kalibo na lang to. Makuha ni mo ito nga kan. Makuha ito ni mo nga ka ng reward kay. Lagan mag-ibuhaton. Matupasa ko. Dili worth This ray mo kailangan. Yo naka-istorya ba? Layo organizer ka ng istorya na. 1. Sige, lahi ta. Kuhan ka ng iyang lula ba? Kumati nun. Kanang pagtigil ng layo. Bisti, kuhan mo goodbye ka ng wala na siya ka ng mga igsuon bitaw wala na siya ka ng mga kabilinan. Ay wala yung mapamana. Wala na siya mga kabilinan ba? Nya, siya ginagkuha na to, nakatima na to yung lula bitaw. Nga nagkanang Iya biological. Wala. biological lula. Iya yung lula. Siya nagkatiman kay kuan tigulang naman. Nya. Kanang ulba kaysa sa yung lula bay. Kay murag kanang halos dili ka kamatay ba? Kung na halos dili ka kamatay kanang pero kamat nyo lang na. Mataas kay lifespan or. Puro murag gatinga lang. Gati nga na maporminti barog maluin lang sa yung lula ba nga bugampo na siya nga Lord ko ana na si lula Lord kay di ko ganahan mag Oh. Wat nato kay sang grabing ubo sa yung lula ba? Ubo. Hantod nga nang pagkagabi na bitaw. Nagi part nagi humong yung lula ba? Yang lula nga. Sa prank. Hala. Yang gihumong yang lula. Ay, si ang siya naman yung umong sa lula. Lang katulog na. Siya naman yung umong ana yang lula ba eh. Laundang na lang. Ay, naginawa lang. Grabe ka dark. Moto, grabing ubuha siyang lula. Grabe naging buha siyang lula ba mamatay naging ni ana siya. Ana yang lula nga. Dong halisa naka-istorya sa mga ano ba, na istorya. Yang lula ni sige kumkum ba? Ni sige kumkum bitaw. Mo na go tong ihatag ba anto nung mamatay siya. Kung nakoy ay dong nakoy hatag sa mga dong. Ihatag ba gana sa nila? Api pingin na porminti kay kuan ka na mo kabilin siya mo niya na ba la gid bay sus patay ni lula patay hilak tanaw na sa yang kamot bay nagihat gidunol sa lula ba tansan tansan nga daog bay expired na pa yun Pani pulos bay. Yeah, take a look. 10 pesos Uy. alright Alright, it's a prank. sa prank tansan yung dawatan buwang Grabe ka. Gis to, Pang story no. gistorya daw sa uncle sa una Yeah. Story ang angst. Ayaw cool. natay urag skit sa ano ba sa TikTok ba ana na yan isa kamigo siya yate send kato mag-send sa ko nga reels ba yate bro nanigitay powers nanigitay powers unsa mo nakuha ana isa kamigo unsa mo nakuha looks like nakuha na ko light power light power ba Oo, katawang. unsa mo murag anti-matter mo ni
yes na ko may mo nagtag hero ma-save na yun itong earth ang world daw ma-save na itong world. Yes, you're right. What do you mean you saving the world? Ano tayo sa paano to nakakuha? What do you mean? We try to fix it. Because kuan daw kanang we save the world because kuan na tayo powers. Sa nga the world doesn't need saving. The world needs change lagi daw. Ting. Kanon tinanaw lagi sa. Light and dark. Oh, light and dark pa. Bro, sige bro. You can do that. You can do that. Itong katong nakawa ka timer. You're in my way. Yeah. Okay na sugod. Okay na sugod ba? Oh, wala tong kan. Friend. Sige kitong kuan ba kanang story ba? Anong skit ra ba? Ba't ba kita skit sunod ba? Ibuhat ang skit kay. Kaya animation ba nga kanang nari ko story ba? Ay delete. Animation ba? Ang iyang nagtuo siya ba? Nga kanang pag sa snail bitaw. Kanang pag madakpan sa snail, mamatay siya. Oh, kumana na. Pero hindi kang snail bisag asakam kuan ka sugot ka na. Oh. Nice snail sa imo nga kanang kanang muadto perminti. Kaya silbi ukasa ka padulong. Mung sunod kasi mo. Pero grabe kay na snail ya. Pero mamatay ka pag madakpan ka. Pero mamatay ka pag madakpan ka. Sugot ka. Sa reward ni mo lagay. Sa reward ni mo. Wala mo. Kuan na gud, mura gud ang Mura gud rules. rules gud. Dapat di ka madakpan sa snail. Hadlok ka lang inana to. Ya, matubay ka nang kuanang sige sig travel ya, sige travel. Antod nga kanang kuana ba? Sige sig travel na toy. Nato isa kaysa nga hapit na bisa makuan sa snail bitaw. Dulo kay bay, grabe niyang dagan. Ya. Kay pag natulog sa gikan, mata siya daw. Anong siyang lutod. Tungod ulba kaysa dagan ala kuan na yon kanang natoy kaysa ng urag kapoy na sa ba siya nagikapoy urag kapoy na sa diaw iyang giagunitan ng snail bay kana sa snail siya ni gunin sa snail ba padulong kanang nawala ang snail Nawali. wala sa namatay Snail namatay. oh snail mo nawala plot twist part ang snail kay Ang snail binawala. snail mo ang nawala. Dinis niya ka. Tapos ang message ato nga kuan grabe ka choy kay og unsa tong imong kahadlukan bitaw? Face it lang. Ang imong kahadlukan bitaw. Tapos pag imo bitaw nang mas grabe nimo dagan-dagan na sa imong kahadlukan imo nya. Pag imo ra nang i-face bitaw nga imong kahadlukan, Nawala na lang. wala ra man yun ate. Wala lang kanang. Wala ra man na yan. Yo binir ko na adlaw kas kubra ba yung mga tubangan. Napakan na ka. Wala naman na Wala na. Dapat ang moralism gila to. Dapat wala kay kadlukan. Sige pagka nagkumpra ito. Ikaw nawala. Yaga ka. Di ba natin namatay kas abad katong Nag-respawn ba yan? natin namatay kas awa. Kuan sa nagpaila sa nga bite king. Nagpaila siya nga kuan bay Cobra King. Okay, dito sa kuno makuan mga mapakan sa Cobra daw. Uy, sa diya sa munsak. Okay, nagpapak sa video ba? Pakpak. Yeah. After din na to kay kanang mura magkanang nalipong siya. Tulog. Wala na kamataw. Ang Cobra King, wala kamatang Cobra King. Nana party. Katabang ni katabang. Oh, gikan magkisi ka sa mo motor MMK. Amon. Dito MMK wang. Ano na, ABS, GMA. MMK mo to? Basta ABS. Channel 2. Cobra King daw siya daw. Nya namatay di pa Cobra. Nandam ko kani gabi ba? Nga mga bitin. Wala yaga. Like trader sa mo. Dili. Kanang grabe na kuan ba kanang jogging pa yun. 10K. Kabalo wala dagan mi. Tapos na yung mga bitin daw.
ginaanaw ah. Color green ba? Color green. Down. Daw na. May ba? Hindi dagko ba? Sa ko ang namo dagko. Ay, ate. Down yung dako. Ngani ka ba? Ngani. Down yung dako. Sige, sige. Yung sa meaning ano ba yung grabe likay-likay yun ako na. Kanang Sure. daghan nagbitin protect daghan nagbitin sa dalan pero kailangan may mudagan. Ah, grabe likay ba pumana nagbitin daw likay daw daw. Dagan na po, naibitin na po sa unahan, ambak-ambakan na akong bitin lagi. Ang dula, diba? Oh, pero real life. Ayan. Ayaw, cool. Ya, wala may jokes. lamig lagi ng kuan ba, kanang pandesal ba? Malunggay? Nanay cheese ba? Nanay cheese bitaw? Yan, cheese. Kung mo ulit tila buta na, wala nag-recommend ni Kantay. Natoy kaysa nga siyang Ang uncle ba? Ni palit sa mama niya. Malunggay pandesal. Tag 5 lang. Palit na mo. Palit daw. ayaw, cool. Palit mo daw. Tilaw mo. Isa. Tilaw na ko. Lamig mo, Pat. Crispy. Crispy, creamy, o kanang cheesy kayo bitaw. Yeah. Tapos iyang dough kay ogra kayo. Kanang bitaw Dili baga ayo. after nimo pagkaon kay lami Yummy. kay mo inom og kape. Ipak. Lipat na, pe. Sponsored by. Sponsor by. Epa Coffee at your service. Located at Puro Otso at Bangsa Police Station. Let's go! Una bitaw na first time na wala siya nakita ba kanang malunggay pandesal kay gatong 10k bitaw ta. Daghan gyud na nabiyan na ba ginana. Kaya na-curious ko ba pag-abot bitaw na to diri di ba na ulit. Lahat wala ba din. Nanay di ay atbang. Kalit na lagi na sila yung murag franchise sa tawag na. Ya palit ulan mura. Lamig kay bay. Malunggay. Surprise ba to na? Tagpila. Tag 5 isa. At Puro Naive Street. Abay sa. Malunggay pandesal. Palit na mo. Ayaw call. Natoy kaysa nga kanang isalom dito sa kanbang malunggay pandesal nga katong kanbang. Nakuan dito sa sapa bitaw. Niya. Gatingog-tingog pagyapon ba nga. Malunggay pandesal. Palit na mo. Kami Kayo. Ayaw call. Bata ba ko call? Pati. Original speaker ba yan? Isa rin po tugtog ato kay tapos na pag paano ba mo na Murag balay, murag branding. ani pan ko na sa Balincha nagapay ka ng iyang music ba ay hindi music siya pero kulawon na kaya kay ayan ang ingon ginaingon bitaw sa iyang kwan lupra part siya nga malunggay cheese pandesal malunggay cheese pandesal ana lagi mura lagi lupra lagi ulo mo kasi ang kuloro ayaw na kol Ayaw, cool. Dugang ikol. malunggay cheese pandesal ano lagi Isda-isda sa mapulo na yan. ay katong sa mapulo di mo to isda bulat man to Bulan na ito ba katong nilabay nga katong naiga di ba nagisuri-suri isda isda pero katong kay bulan dito sa mapulo nagisuri-suri bulad dito kuan part ang iyang di kuan dito sa kanang record ba ano siya nga palit tayo sa to bulan sa bulad mo diha bulad mo diha bulad sa pamahaw bulad sa panuto bulad sa panihapon bulad mura gina yung balik-balik na dito Rhyme na right. Ano mo sa ikon kay bulan balik bulad yung muli ba Wala lain klase bitaw bulan bulad sa panuto bulad sa panihapon bulad Ito may rhyme. May rhyme. pangagi na yung magkatawag at tuwid pansut paano ka na Original. sa una wala sorry bitaw Original nga. pansut ba yung pagdungog ba Pansut. Yung na pansut lagi na yung na pansaon na daw ni masuro sila kay salayo bitaw na pandesal na mo kanay pagdungog pansut yun yung pangingon pansa mo elang last
pansot ba ako ang magdumog sa una ba yun say pansot. Kako lagi ko Like, nang ko ba kay ang malungan ba? Bundisa. Bundisa. Pag dili sa una. Nang ito'y bata Sun art po nung ako. nakablo ko nga pandesal na later lang baligya. Natay bata nang sunsun po ba naganahan na daw diyo. Pansot po yang ingon po pansot. Kumumaya na nung. O may nunggan. Tapos kini mi digito sayop na yung tuwan ni pagdungog. Pero suwi ba sa ano alas 3 sa ano sa di alas 3 sa hapon gito apil. Ito, napos ako. Nasa una to Kapi. kan ba? To mga asa-asa ka ng basket gito sa una. Oh. Na basket pandesal. Wala labi to kung pandesal sa una. Piso pa gito. Mura ka nang malunggay karon. Na pandesal ng malunggay na ganda ko ba. Buo pa yun. Bulay ako. Ana suwi sa una ni dagko pista. Kamu gini ya. Dapat maninay hangin ang Buhay hangin. Sulod ka ba na yan? Ang gap. Ano ako? Bulay ka na. Lamay ka nang naibang ang gamay Ano ba? gini hangin ang sulod? Dili Dili ka na Dili yung Dili pa na ng pan gito nga na pag Nay, siya bangag pero dili siya kanang murag langog bang gamay lang. Lami ka na